Alright. Gwapo kayo mga attire karon mga gala. So, biya ko lang i-discuss bino kung sa mga cold weather mga gala. I will have a discussion first. Okay. So tungkol kay manimalos nagiko sa mga bugnaw nga dapit. So first, alright guys. Oh Lord, thank you very much. Ang ganda dito, ang lamig, tapos yung sea of clouds in fairness. Oh, ganda, very nice. Doon na tao na raw. Alright guys. Oh Lord, thank you very much. So, abot diri magpirma ka. Tapos imo ibot ang mga huling habili nimo imo yung sulat. Sila kasi mong last will and testament. Brother. Tama na may progress eh. At least lipay ko karon kay kauban ako kung magulang nga anak na si Rusty. So muna na siya. So before mo sa ka nagitay lecture dapat. Ang mga puno doon, halaman doon, nabalot ng lumo. Muna itong buhaton sa kwan. Alright, we're done sa atong kwan. Sulit na ba? So uli na mo na to. Alright, rock and roll baby. Alright, na nami sa Mount Pulag National Park, Babalak Ranger Station. Medyo taas na kayo ba? Taas lagi kayo. So burag kung imong tanahon, diri pa lang sa Ranger Station, taas na imong elevation. Kaya diri mga 2,000 na, di ba? 2,000 na kapin diri. So mo nang tama gid lang gitaon ni nga celebrity lagi pang artista ni siya nga trail. Lahi ra gid ang mga orahik mo ko ano. Oh, di ba naka-foundation pa oh. Sunblock man na. Sunblock. Oh. Yes, ay. Mamling, umari ka na. Oh, mag-sunblock daw mabi. Mag-sunblock daw mabi. Anay duko to? Lagi. Oh. Yan pwede yan oh. Tapos sabaw lang eh. Oh, ano mo lang ha? Samoy, murang mo karon pa. This time we would like to ask you once again, Lord, to be with us all the time. Do not put us to any untoward incident along the way as we climb the peak of Mount Pulag. This is all we ask you, and thank you in the mighty name of your Son, Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Amen. Our Son, Lord and Spirit. Orahik! Orahik! Adili, What is? Oh, What's come on. happening? What's happening? That's the situation of our world. Here we go. Simula na ang pagsaka. Sunod magpolo namin para master kita naon ba? Yeah, marag sakit akong lapad-lapad ha. Oy. Sa ilabay na ako ni nga. So ang style negosyo po diri sa uban diri. Mag-homestay sila diri. Diri sila matulog. Tapos ugma na sila mosaka sa kadlawon. Lah, kulbak eh. Krus-krus ang mga tubig. Kulbak eh diri kay abi ni mo wire linya din na sa tubig na oh. Tubig man oh. Mas taas pa ang tubig sa kersa kuryente. La kulbak eh diri na dala cooler yo. Alaka cooler. Unsa man itas taas di ay. Alam na this. La Banawi Rice Terraces. Lo, social kayo na sila ko ano. Kanang sana sprinkler. Cool ba mga farmers diri? So patag na sad. Medyo kuan mi lang, medyo actually tangan din patag na po din. Actually na po saka patag na sad, no? So tama tong king orientation nga patag na ni anay-anay ra ni. Panturo ni kani si Maruhas. Dako kay dala ni Mrs. Oh. Mo ni sakto nga climber. Tama na oh. Nagpayong, dakong bag, wala nagkuan. Nagporter. Tama ta diri. Tama sa pag lumingon ka akin ka.
Yes. Ayokong tumanda. Ayokong tumanda. Ayokong Hadlok hindi lang trail, lang kuan gyud, agyanan gyud. Walay safety. Tense ka no. Walay Tapos ang ilang sakyan na, ang ilang mga dalan, halos yung anira ka ng walay alis sa kilid, tapos pang diretso, tapos dili may halos ang dos. So kung nakay kasugat, mo atras mo bakin dapat ang isa. Oh my God. May nagbabang nga baka like kulanawan. Hindi lang ka din. Lagi ko bay. Lagi lang, daan lang kami, pare ko eh. Friendly man yan, friendly. Run. Oh, ano ba na yung motor din? May parang sakyan lang na yung motor. Ibang klase ah, may dala tayong icebox ah. Sama na si boss. Anong pangalan mo boss? Teryo. Teryo. May dala siyang karne. Ay, birthday niya ngayon. Happy birthday to you. Kaya pala, happy birthday. Kaya pala may icebox. Kunya, kung man. Pinakabugat. Gipakapinan pa. Ay, parang yung porter. Isa pa. Nilaos mi dito. Pero paakiki dito. Dirang Ambangeg. Kiki. English. Actually, we're just came from there, that side right there. But it's the wrong way. This is the right way. Ambangeg. Bada, mantanami, tanamay, talawan di, may magsaba na dito ang talawan. Ano yung celebrity trail, oh, napihawiranan. Wow. My God. Ano ba yan? Ayan. We're getting inside the Moshi na ba ni? The rainforest. Maris, Tony. Saktor to tong training yun. Mas hangak pa tong gasto. Alright, nami sa camp 1. Naglibog rin mi. Kanay agyan dito na agyanan diri. Ang problema diri sa tatagulin mo para maintindihan. Ang problema dito, ang daming mga daming daanan pero kulang ng signages. Problema namin ngayon, saan kami dadaan yan or yan. Pero may signage naman, CR. Baka CR lang doon. Baka diretso tayo. So ang daming mga tanong na hirap sagutin. Kaya ngayon, ang tanong, walang sumasagot. So uwi kami. Dumiretso na kami. Medyo malamig na. May fogs na. Mga na ba tayo? Mga 1 hour na tayo naglalakad ha. Wayne! May official videographer and photographer nagsakit ang tangkugo. Dili sa climb kundi dili sa doon na yung kasal. Sa Galastoon Japon. Picture sa daw. Wow. Pila kilo? 13 kilos. Wow. Look at the kila in the lips. Ano yung climber nga? Bored kayo? Huwag ka nalingaw? Sa Mags Catwalk yung muna na. Ayun mo na nasa Mags Catwalk. Ano ka? Salamat lang ko sa admin si Birbaw, Ma'am Justin. Sugot na okay. Salamat sa pagtugod. Let's go. Let's go. Ha? Laban nilang mga ulo. Ay, sorry makaubantag na. Labad na sa dantong ulo. Sige na makaubantag mga unprofessional eh. Lord, Lord. Sino gabanto niya? Chiki nga kayo. Thank you, Lord.
Oh, na water source. Nalagi do. Go slow. Gapags na. Gas fog. Tugno na kayo. Ito ako nag-jacket. Pero doon na daw. Mga 1 kilometer na lang. Ayokong tumanda. Ayokong tumanda. Ayokong Ito na na. We're almost there. Almost there. Para makapatantag sa kuan jacket. Nawalang kilometers. Ito ang kabalang earth pad ba? Bukat yung pag-imamang makahuot ang kasing-kasing. Guwapo kayo campsite diri pero medyo bato lang. At least patag. Good job. Pingis kayo. Pag munong itaw nilili. Wala palang galing ng mingyo, namiya na oh. Patay! Nakonsensya ko yat. Ganyan na dito siya kabalo mo na siya nagdala ng ulo ni Juan. In fairness no, mas gwapo yung campsite no. Kaya medyo patag-patag ba? Burag kalatungan. Ay, namin murag balay dayo. Ah, dito ang pasaka no. Fogs, yes. Pag-init ba para sa tong mga kuano? Namay ko ano? Ay, tanggiyo to. Ano yun o, is susabit. Alright, napurma na. Blue, yellow. Yellow, brother. Grabe, solo flight, brother. Kabalay ra gyud ko brother. Lagi na sa ara brother. Kabalay ra gyud brother. Okay. Among ten. Basta meron. Gugma nga tonto. Fighter 50. Fighter 50. Fighter 50. Fighter 50. Ah. Dara. May nasa naman. Sweeper me sa mo ko. Sweeper. Lakay! Wala na kayo bag ba? Samot man nun. Tol, nani na gini mo nag-uyab ko tol, biya na gid ako. Uyab pa lang galing na. Muna ngayon ako. Uyab pa lang gibiyaan na. Unsa na lang maminyo pa. Fiancé, di ba? Oh. Alright, nag-fogs na po. Ito na. Malamig na malamig. Api lagi na sila mo. Charot. Actually, sila dapat kuan. So cold, baby. Wala pa ko sa kong GoPro. The best na cooking ano, kani. Tranggiya. Anak alamin niya, the more hangin, the more dako ang kalayo bay. Sana na sa supply mo. Bro sa ganang gas, kung nguyupon siya sa hangin bay, di siya mapalong. Samot sa mukusog. Para walang tugnaw. See? Uy, abi nung nakidbit-bit ito, Brad. Wala, ay dyan yung tunog-tunog. Paki ano siya? O sana, per sa kalinya? Dili, tanan na. Basta tugnaw diba? It's a cold, yay, we made it. Say hi, baby. Hi, baby. Wow. Yes. Siyempre si Mama, uy, pasalamat ito ni Mama Marie. Siyempre, ang nagkuhan sa ticket. Diba? Okay, po. Nakabayad ba mo? Mo ito'y segue na yun. Nakabayad na ba mo? Siyempre, Panyero. Naulay si Panyero. Ang mong banas, last porter. Agoy, sige lang. Namay mga guys. Mga gipang sa asawa. Namay mga guys. Mga di kayo malipayon. Kaya gipang sa asawa. Uli na ka tol. Uli na daw siya magana. Certificate. Ang wala gi-replyan sa asawa. Aw, amo to di mo. Tara. Di mo na lang.
Na-reply na, wala gyapon bisan na. Wala na i-reply sa asawa. Ang wala kabalo ang asawa. So actually, remember mo tong vlog na mo nga sa kalatungan nga lagi mi sa peak tong first na tong kalatungan. Mo to yung pinaka first na mo nga gitugnaw mi nga wa mi naka-prepare gyud sa mga jacket ano. So karon medyo nanganda mi karon. Tugnaw gyapon. Oh shit. Okay, nice. Basta nga ni nga mga kuano mga pingana nga mga tent. Rich, asa na kadto dito sa sulod dapat. Na ay nas, my god, usa man ni nga tent. Ano? Hala na papa nangawat og tent sa bata. Pero nakamatapo na nga tent? Di ay? Sa bagay frozen ba? Aw kon ba na ice age so gipreparan gyud sa kabugnaw. Okay, naara mga igala. Orahi. Okay kayo. Whiter 50. Okay, exercise. Okay guys, go. But so far ang backline no kay pila ta ka oras nag backline? 2 hours. Ha? 2 hours and kapin. 2 hours kapin. Tapos ang pagpasaka dili kay wala kay ingon nga lang tungas gyud kayo no. Mana medyo flat mo celebrity climb gyud siya. Nagbaklay ko nakatulog ko kalit. Ay, sorry na Mga 2 hours and 30 minutes mo. Wow, sa unang panahon mapipitsugin lang nalang SM lang karon mga nalgin na oh. Wow, layra gyud. Ano ang spelling man imong nalgin na may ay? Naljoin? Ah, dili sakto dayo. Asa may mong gusto ray? Imong imnon or ko iligo sa imo. Medyo nami kasabay nga lang na grupo, di mi kabalon anong dili sa managan namo. Naulaw ba sila sa mong kagwapo or naulaw sila sa mong kagwapo mo rin na. So ano din siya dapat tapos fill on ana di ay. Muna day nga imo nga muna naiburot tumoy. Pumunta na orient ani. Pumunta na orient aning bonit god. Ana ra okay na na fights. Para din para di makitang nawong ba. Slutil lang din sa maras mata. Kasi tutit na. Rusty. Yan puro man ni Rusty kung mag-engineer. Siguro laba pa. Wow, saan ang brand sa Jack? Herbs ba yan niya? Sa loob. Alright. Gwapo kayo mga attire karon mga gala. So, biya ko lang i-discuss bino kung sa mga cold weather mga gala. I will have a discussion first. Okay. So tungkol kay manimalos nagiko sa mga bugnaw nga dapit. So first, nagpalit nagiko gloves, no? Nagin mo glove. Lahi ang gloves sa pag hiking. Katong pwede to construction pag naka sa kuan, medyo ingani na medyo baga na may gala. Tapos nana koy kuan, level ha. Behero, thank you. So na kay pwede layer, nakailalom ka ni fleece jacket, tapos down jacket. Kung in kaso gusto gyud mo di magtugnaw. So in fairness, wow. Cool. Tapos diri sa ilalom na ako'y under nga kuan. Diri nga ni. Tapos saya din nga ni. Tapos socks dayon. Dapat lahi imong medyas sa pag trek, lahi po ng medyas sa na nakasakamsay medyo baga. So medyo bugnaw siya pero okay ra kayo no. So makasayaw ka my god. Nice. Alright. So then bonnet dayon. Pilo nimo para cover nimo ang ears. Picture sa likod. Okay, very good. Dala ato ko traho ni may gala. Nag-meeting mi karon may gala. Kay nakita man gud namo nga murag ang uban na nanay minyo, mga angkol na mga auntie. So nami mga dalaga diri. So daghan naman kay gusto nga moapil sa grupo. So mo dawat ta karon og mga single pero nay requirement syempre gikan sa original nga member sa Orahe kung say number 1. Number 1 requirement para mahimo ka member sa Orahe is SALN. Wala to mga dalaga. Unsa lugar iyang income? Income. O kung sa iyang mga properties. Only rich Mountaineers can afford. Dawaton to ka matuora mura lamig bulingit tanawon pero mahal ni nga bisyo may gana. Di mi kana ng mga pipitsugin na mga gamit. Ha? Kani? Australian na? Dollars na? Kani imong pa nimo Australia? Kani sa kuan ra Tagaytay ra. Antent. Di na pugos ra mi ana kay wala am koy available sa. Mao galing. What if tol kung estudyante, bro gusto mo po nito mga dalagag estudyante? Di man taga discriminate. Okay. SALN sa parents.
Pag interview unsay negosyo nimo. Salen, okay. Dili ingon nga asa ka trabaho imong ginikanan. Unsay negosyo sa imong ginikanan. Okay. So siyempre kailangan matay kaubang nga obispo po diri, kailangan doolonon sa Ginoo. Sige ha. Number 1 Panyero, na number 1. Panyero, ani, tama ba kailangan doolonon sa Ginoo ang lalaki nga ulitaw nga itong idawaton? Doolonon sa Ginoo. Ang sama ni tawa? Siya magpaduol sa Ginoo. Okay. Kaya ang Ginoo naraman pirmi. Siyempre kailangan matay kaubang attorney, kailangan walay kaso. Tama ba attorney? Kailangan salaan pero may kaso. Clearance and dry clearance. So invite them please atong guest. Invite them des kung moapil ba sa In Korean. sa orahe. Aja. O sa man napay ka ng age gap, age category? 25 above. Wala? 25 above. Sorry. O ikaw KN, pila edad ka ba KN? Nabay kailangan special na kuan. 21 above. Basta dito mabaon sa Manistin. Moreno daw. Ano ulit siya? Cancel, sa man ang requirements. Si KN ang kuan, so kung okay kang KN, okay na? Ganda na sa ila. So okay ra ka. Basta single. Single. Basta single may gala. So at least kasi klase maguta din, nanay mga minyo, nanay mga padulong maminyo, naay wala burag magbulag. Kaya wala nag-reply sa asawa. Oh, mga tol, magkamingaw na kaya ako mismo di naman kumusaka gyud og below 2,500 ms. Amo ba? Di na ka ng mga pipitsugin din nga mga legit, di na ka na. Actually, may murag muna ni ang last. Kasawa number, nakuha naman tong top 5. Oh, top 5. So wala na. Kung ang ragang lisod man, depende kung i-open na siya, basig respetaran na ko na. So mapugos pa ka ana. Basta sign na ni Gob. Okay. Patasay na ni Gob. Uy, nakalimot beta tanan diri nga napagi tay anak diri. Technically napagi anak ni Gob sa Caraga diri. Anak ni Gob. Sinakalimot ta. Sa tong CR. Anak na ni Gob kani. Oh, before that, agay siya tag 550. Fighter 50.